Hello, Pastor. May hapon. Okay, balik. Sige, Darrell, go. Ako ba na, Pastor ba? Nag-ibog mo ko. Unsay pasabot aning ang adlaw higpatahulay gibuhat alang sa tao. Apan ang tao wala buhata alang sa adlaw nga higpatahulay. Okay? So, So, kana lang kung na, Pastor. Okay, Nag-ibog ko. okay, ato ipasabot. Marcos 2:28, 27-28. Mo man imong pangutana, di ba? Nasa 27-28 sa Marcos 2, og siya miingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Okay? So ato ipasabot. Ingani magud igsoon ang atong kwaon ang context sa maong punto. Kaning Kapitulo 2, naghisgot ni igsoon mahitungod usab sa pagpangutlo og uhay sa mga apostoles. Okay? Nagbaklay ang apostoles, nakaagi silag uma, unya dito sa uma, nangutlo silag uhay, nga alang sa mga Hudyo, bawal ang pagpangutlo, kay alang nila ang pagpangutlo, nangani na ka. Unya ang pagbuak nimo, naggaling na ka, aya nimo kaunon. Okay, atong pasahon ha, dini sa Marcos 2:27, mani siya, atrasa na to gamay, 23 na ingon. Usa ni anak kaadlaw nga igpapahulay si Jesus naglakaw agi sa kamuahan sa mga trigo. Og samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an misugod sa pagpangutlo og mga uhay. Og ang mga parasiyo mingon kaniya, tan-awa ra gud. Ngano ba nga nagahimo man sila sa dili matarong nga pagabuhaton sulod sa adlaw ipapahulay sumala sa kasuguan? Kanila mitubag siya nga nag-ingon, wala ba gayud kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David diha sa nagkinahanglan siya nga gigutom? Siya ug ang iyang mga kauban, naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios sa diha nga si Abiatar maupa ang labawng saserdote ug mikaon sa mga tinapay nga binutangan sa atubangan sa Dios nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niini bisan kinsa gawas sa mga saserdote lamang og naghatag usab siya niini ngadto sa iyang kauban. So ang context mo ni, ang mga Hudyo daghan na silang mga tradisyon, daghan na sila og mga don'ts, og daghan sa silang mga do's. Na imo makita nga usa sa mga don'ts sa panahon sa adlaw pagpahulay, naa sila balaod nga dili ka pwede mukutlo og uhay. Kanang pagkutlo igsoon dili wala siya gitawag nato og ani. Lahi man ang kutlo og lahi ang pagpangani. Ang pagpangani maunay gidili sa adlaw ipagpahulay nga nakasulod sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 9 ug 10 nga buhaton nimo ang tanan buluhaton sulod sa unom ka adlaw apan sa adlaw ikapito ikaw mo pahulay. Mopahulay ka gikan sa pagpangani, sa nga mo-income ka, kini dili man ni pagpangani nangutlo sila para sa ilang kagutom o kanang pagkutlo igsuon wala man na siya gidili sa adla gidili sa Biblia para sa imong pagkaon kay nguban niagig uma niya nangutlo meaning to say nangawat dili na siya mao nga context gitugot sa Ginoo ang pagkutlo kung ikaw gigutom niya dinhi sa Deuteronomio kapitulo 23 aton tan-aw no 23 siyang bersikulo 24 o 25 okay atong tan-awon ang 23 niya. Basahon nato. Sugod ta sa 24. Sa magasulod ka sa kaparasan sa imong isig katao, nan makakaon ka og mga paras hangtod sa imong pagkatagbaw sa imong tinguha, apan dili ka magbutang bisan unsa sa imong sudanan. Sa diha nga mosulod ka sa anihon sa imong isig katao, makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot, apan dili ka magagamit og galab. So, gitugot nga makakutlo ka, dili ka mo gamit og galab. Kay, gamit ka galab, nangani nagyud ka ana. Pwede ka kakutlo para sa imong tambal sa imong kagutom. Muni gihimo sa mga disipulo. Na karong gisupak man sa mga Hudiyo, giignan dayon ni Jesus Christ nga wala pa mo nahibalo nga si David mikaon sa tinapay nga supak maunta to kay alang rato sa mga pari pero wala siya pakasad-a kay nganuman adu naman siya gitawag nato og kagutom. So niingon din si Jesus Christ sa bersikulo 27 ingon siya ni
Og siya miingon kanila, ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Meaning to say, ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. Kung gigutom ka, pakana ang tao. Kung nasakit ka, tambali ang tao. Bisan pagpanahon sa adlaw ipagpahulay. Kay ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. So dili mo himog mga butang nga diin bisag ano yung pagpahulay na nga makadaot na hinon sa tao kay nga naman gibuhat na alang sa tao. So dili supak mukaon ka panahon sa adlaw yung pagpahulay. Mao bitaw usahay sa mga extreme, sa mga offshoot na ingon sila nga dili ta magluto panahon sa adlaw yung pagpahulay. Usa ni kadako nga example asa may hago mangut adto kas uma pag-abot sa uma mangutlo ka or naana kay rice cooker, gibutang na imong bugas, naana na ang tubig, luto, kaon na landayin ka. Dili sala. Kaya nga naman tanawang sitwasyon sa panahon sa mga apostoles, gisupak sa mga Hudiyo, kaya nga naman naibalaod ang mga Hudiyo nga supak kuno ang magkutlo panahon. Murag mamaog yapon runo, na yung mga tao, may nga ayog luto, kay makasalag ka. Remember, unsay gingon ni Ginoong Hesus? Ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. Meaning to say, wala buhata ang adlaw ipagpahulay nga lisod-lisuron ang tao. Wala buhata ang adlaw ipagpahulay nga gutomon ang tao. Wala buhata ang adlaw ipagpahulay nga dili kaligo ang tao. Ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao. Ang balaod lang sa adlaw ipagpahulay nga gidili kanang mo-income ka, buhaton nimo ang imong bulaton sulod sa unom ka adlaw. Meaning to say, kung ang imong nagtrabaho ka, asa ka nagtrabaho ba ka sa dako nga establishment, sulod sa unom ka adlaw, magbuhat ka. Ikapito mo pahulay ka, walay labot diya ang kaon, walay labot diya ang ligo, walay labot diya ang luto. So imo makitaan, mao ni ang gipasabot ni Ginoong Hesus ang adlaw pagpahulay, gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Mo man gani sa bersikulo 28 ningon, busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. So wala buhat ang adlaw pagpahulay aron ang tao gutomon. Wala buhat ang adlaw pagpahulay aron ang tao walay ligo. Wala buhat ang alay pagpahulay aron ang tao mapasmo. Tanaw silang Jesus Christ, nagbaklay sa kaumahan, unyit ang utlo. Mas hago biyata. Nganong usahay igsuon kanang uban nga dili magluto. Kay ilang una-una buhat ko no. Tanawa igsuon dili biyata nang butang gidili sa adlaw pagpahulay sa word na buhat. Katong buhat nga gidili katong mo income ka. Tanawa silang Ginoong Hesus nagbaklay sa kaumahan, nakasala ba? Nangutlog uhay ang mga apostoles, nakasula ba? Wala. Kaya nga naman, gitugot na sa Dios. Sa samang paagi, ako mo apilar ni anang mga extreme, mga legalist, nga dili magluto panahon sa alay pagpahulay, tanawa ninyo ni nga sitwasyon. Usa ni kaya maayo nga example. Okay, Exxon, kung napa kay follow-up or pangutana, pwede. Kung napa ka diha. Go. Go. Oh, sige, padayon, Exxon. Okay, so Pastor, nagkasabot na ko, Pastor. Okay. Napa ba kay laing pangutana, Daryl Jane? Wala na, Pastor. Mao lang to siya. Salamat sa pagtubag, Pastor, ha? Okay, salamat usab sa imo nga pagpangutana. Mabita kaning mga offshoot, mga extreme. Ako mo apilar ninyo, may hago ang pagbaklay sa kaumahan o pagkutlog uhay o ang pagluto nga sa rice cooker nga nana ang bugas, gisudlan na nimog tupig, maghulat lang ka nga managhoy na aron maluto. May lisod ana. Mas lisod tong gibuhat nila ng Jesus Christ. Remember, adunay mga Hudiyo nagsaway, pero gidipinsahan ni Jesus Christ nga dili supak ang pagpangutlo og uhay. Sa samang paagi, kung naapatingali dinhi ang manulunda, gipangbadlong na ang mga extreme, ayaw ana. Kaya nga alay pagpahulay gibuhat alang sa tao. Wala buhat ang alay pagpahulay aron ang tao gutomon. Wala buhat ang alay pagpahulay aron ang tao walay ligo. Konsiderahin ninyo ni nga mga bersikulo Exxon. Kay basta Biblia gani mo ni ang truth. Okay? Ang Biblia dili wala nay mo labaw kaysa Biblia. Kanang inyong giingon nga spirit of prophecy, tama na siya. Nasayop lang ang inyong interpretasyon. Dili pwede mag-away ang spirit of prophecy ug ang Biblia. Kaya ang Biblia, matod ni Ellen White, greater light kini siya. So kung na kay sulbaro nga problema, balik ta sa Biblia. Bueno, natay caller.